Kini ang inyong magbalantay sa pagtuo sa Archdiocese sa Osamis, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad. Aduna ako'y dako o importante nga ipahibalo. Basahon ko karon ang sulat pastoral alang sa tanang katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Human sa maampuong pamalandong o pagpamati sa sugyot sa mga kaparian, madre o laiko, uban sa dakong kasubo, ako nakahukom sa pagsuspende sa pagkakaron sa tanang mga misa nga publiko sa atong mga simbahan sa Archdiocese sa Osamis, agi og pagpakigtambayayong sa pangagamhanang nasyonal ug lokal. Ang pagsuspende sa misa magsugod karong Marso 20, 2020. Ang kinabuhi bililhon ug ang Ginoo maoy gapiyal niini kanato aron atong atimanon, bantayan ug panalipdan. Sa libro sa Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 19, ang Ginoo gaingon, "Kamo akong gipapili sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Sa pagkakaron, ang atong santos nga misa, ipahigayon pinaagi sa DXDD sa alas 9 sa buntag, alas 12 sa udto, o alas 5:15 sa hapon. Ato usab nga gamiton ang ubang kahimanan sa komunikasyon aron ang espirituhanong panginahanglan sa katawhan mapaningkamutan o matubag. Wala kami mubiya kaninyo, akong pinanggang katawhan ug sa mga misamisnon. Ang kasamtangang kahimtang nag-awhag nining maong matang sa pagtubag sa pagkakaron. Kini daklit lamang o inigagi nining maong pagsulay sa coronavirus, mubalik gayud dayon kita sa naandang kalihukan sa atong santos nga simbahan. Ako nagpahibalo kaninyo niini, uban ug ilabihang kasakit sa akong kasing-kasing nga daw gilagbasag duha ka suwab nga punyal. Ako magapasalig kaninyo nga ang atong mga kaparian padayong magampo ug maghalad sa santos nga misa nga walay motambo nga katawhan sine populo, kay kami kanunay nagahalad sa inyong mga katuyuan ngadto sa Dios gikan sa pagsubang sa adlaw ngadto sa pagsalop niini. Padayon akong nagaampo alang kaninyo, ilabi na nining panahon sa Kwaresma. Akong gipiyal kang Hesus ang tanang natong mga kahingawa, kakapoy ug kabalaka, pinaagi sa mahal nga Birhen nga gikahinangpan pagsangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta. Hinaut unta nga ang kaluoy ug gugma sa Dios madagayaong ipaulan kanato samtang padayon kitang nagpanaw nining walog sa mga luha. Inyong matinahoron, Arsobispo Martin Sarmiento Humuad, Arsobispo sa Osamis.